Mga binati o minahal kong matalon, okay. Salamat di ay sa hingpalit og balot na guys. Tungod sa mga inyong suporta sa pagpanindahan og balot niya, ato ning gigamit sa ang operasyon clean up sa mahayahay pulse or karapagan pulse, usa sa minindot na pod samot og kanindot ang atong pulse, ang karapagan pulse diri sa lungsod sa Matalom. Usa ni ka bag-o o kana day mas minindot ang pulse diri sa lungsod sa Matalom, ang Maya High Pulse niya na operation clean up na pingadto niya tungod sa inyong pagpalit na hugbalot. Dako ang ginansya sa balot guys mo proceed sa akong advokasya, ang operation clean up sa Matalom Tourist Destination. Okay, mao ni ang mga operasyon volunteer sa Matalom Tourist Destination diri sa lungsod sa Matalom guys. Okay, ako nagapasalamat sa inyong pagpalit na hugbalot kay sa tinuod guys mo proceed ni sa akong advokasya diri sa lungsod sa Matalom. Okay, mao ni ang ato ang volunteer sa Matalom Tourist Destination volunteer diri. Katong ganahan pa mo kuan guys, mo appeal, welcome mo tanan niya usahay guys. Tungod sa budget, gamay ra nato ato ang madakay tungod sa kuan, siguro puhon o mas daghan pa mo payat og balot, mas daghang kong mga member nga okay. Daghang salamat sa mitabang sa pagpalit na balot kay ang ginansya ani mo proceed sa atohang advokasya diri sa lungsod sa Matalom, ang pagtabang sa Matalom Tourist Destination. Ato ning pahalapdan niya kuan kanang ato pang i-enhance, i-develop ning ato ang programa charot. Tinobitaw guys, ato ning ikuan pa aron mas daghan patang matabangan nga at sa Matalom Tourist Destination nga mas kuan pa, mas modaghan nya, mas monindot pa nya. Ako nagauhag nga ato gayong suruyon ang Matalom Tourist Destination, mao ang Maya High Pulse, kung unsa na ni kanindot, kung unsa na ni ka elegant nga ato ang Maya High Pulse diri sa lungsod sa Matalom. Iko pipi tinuoray nga mo serbisyo alang sa kayuhan sa tanan with a purpose o ang kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Balikon ko, daghang salamat sa ami palit og balot na ho kay hing proceed ni sa amo ang ato ang sa mga volunteer sa Matalom Tourist Destination volunteer, ato ning paito pagkaon bisag ginagmay basta makatabang ta sa ato ang Matalom Tourist Destination. Iko pipi tinuoray nga mo serbisyo alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom.